Teacher Dave. Karon mga bata, magtunta bahin sa ang mga tanom sa komunidad. Mao kini ang mga kasagarang tanom nga anaa sa atong palibot nga pwede nato mahimong pagkaon sa panahon sa kawad-on. Sama sa kapayas, mais, lubi, sambag, mangga. Kini usab mao ang mga kasagarang tanom mga dali-daling makuha sa mga tao sa bukid aron mawagtang ang mga walay nadang balatian. Hilbas, tawa-tawa, ganda, anghilika, tanglad. O karon mga bata, i-check ang mga tanom nga inyong nailhan. Karon mga bata, na ako'y pangutana sa inyo ha. Unsay imong nakita sa hulagway? Asa ka dinhi ang unang mahitabo kung kita magtanom? Kinahanglan ba og yuta kung magtanom? Unsa kaha ang mahitabo kung dili nimo bubuan og tubig ang tanom? Mahinungdanon ba ang tanom sa atong palibot? Mga galamiton sa pagtanom. Lata, munggos, yuta ug tubig. Pamaagi sa pagtanom. Iandam ang mga galamiton para sa pagtanom ug munggos ug nganli tagsa-tagsa kini. Mao kini ang pamaagi sa pagtanom. Butangan ang lata ug yuta. Pagkahuman mabutangan ang lata ug yuta, bangagan ang tunga gamit ang tudlo. Ibutang ang liso sa munggos ug tabunan sa yuta. Dayon, bubuan og tubig. Karon mga bata, naatay buhaton. I-drawing ang itsura sa tanom kada adlaw, gikan sa Lunes padulong sa Biyernes. Sunod mga bata, tan-awa ang hulagway. Ug lingini ang mga kinahanglanon sa tanom aron kini motubo. Mga bata, tanawa pag-ayo ang hulagway. Mao kini ang bahin sa tanom ug ang iyang mga gamit. Sanga. Ang lawas ug sanga ang nagtabang para motindog ang tanom ug nagdala og tubig ug sustansya padulong sa dahon. Bulak. Ang bulak makatabang sa tanom nga kini mapadaghan pinaagi sa binhi na iyang gihatag. Dahon. Ang dahon mahitabo ang photosynthesis ug mauni ang agian sa oxygen. Gamot. Mauni ang gasuyop sa tubig ug sustansya nga makatabang sa pagdako sa tanom.
Sunod mga bata, isumpay ang mga bahin sa tanom paingon sa husto ngalan ni ini. Sunod mga bata, i-check ang insakto ngalan sa tanom nga gitudlo sa aro. Mao kini ang mga angay ug dili angay buhaton sa tanom nga naa sa atong palibot. Lingini ang mga hulagway nga nagpakita og insaktong pag-atiman sa tanom. Sunod, isumpay ang mga kinahanglanon sa tanom paingon sa husto ngalan ni ini. Ang tanom mga bata adunay nagkalain-laing pamaagi nga atong magamit. Adunay mga tanom nga pwede nato magamit sa lain-laing pamaagi sama sa pagkaon, tambal, o gamit. Pagkaon. Pwede kita makakuha og pagkaon sama sa prutas ug utan gikan sa tanom. Tambal. Pwede kita makakuha og nagkalain-laing tambal. Tsaa ug uban pagikan sa tanom. Gamit. Pwede kita makabuhat og mga gamit sama sa balay, bangko ug uban pagikan sa tanom. Kani mga bata, i-connect sa punuan sa kahoy ang mga butang nga gikan sa tanom. Sunod mga bata, lingini ang mga butang nga gikan sa tanom. Haron ako'y pangutana sa inyo ha. Unsang mga gamit sa tanom? Unsa nga tanom imong nailhan nga makatambal? Unsa ang mga tanom nga mangunod ug pwede makaon? Gikinahanglan ba nato ang mga tanom? Ngano man? Sunod,
I-check ang kahon sa mga butang nga gikan sa tanom. I-X kung dili. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Leaf rubbing. Mga kagamitan, bond paper, crayons, o klase-klaseng porma sa dahon. Mga pamaagi sa pagbuhat. Ibutang ang dahon ilalom sa bond paper. Koloran kini subay sa porma sa dahon.